Dili sa yon mangitag kwarta. Kabaw ba mo nga sildo kasagaran karon sing 500 ang sa kadlaw? Kung mo na ba? Ya pila mo kabuok sa inyo ha? Imong mama, imong papa, ikaw, ang imong igsuon, bisa kintay duha lang mo kabuok. Pila mo kabuok tanan? Upat. Upat mo kabuok, kapila mo mga unsa sa kadlaw? Katulo. Meaning sa usa ka adlaw 12 kabuok mo kaon. Kung ang sa kadlaw mo gasto ka og 50 pesos kada kaon, unya i-times na nato og 12, 600 kuwangan ng sweldo. Sa usa ka adlaw kung upat mo kabuk mangaon, 600 inyong kaon. Yang sweldo si mong mama 500 ra, sweldo si mong papa 500 ra. Nya sir naman to si kwarta. Okay para sa sunod adlaw to. Mingon ni mama ba, way kwarta. Yang kita ka, nay kwarta yung pitaka. Mingon ka, baka kung si mama, o tinuod eh. Naa siya kwarta, pero yung ugma, laing 600 na po, di ba? Igsunod adlaw, laing 600 na po. Wa pa nailabot si mong bound. Wa pa nailabot si mong plite. So kung mangayo mo, nyawa mo tagai, kaya mingon yung mama, way kwarta, sabta. Kaya dili sa yon mangitag kwarta. Manang imong mama o imong papa gipa-eskwela ka. Aron kung kamo na manarbaho pohon, mas dako inyong sweldo. Aron mahatag nimo ang gusto sa imong anak. Kung nangayo mo nya gibawalan mo or gibalibaran mo, tungod na kay naa pa mo'y kanon sunod. Dili kay wagi kwarta. Nanay kwarta. Itanos pitaka nanay kwarta man. May buka ba? Mo kay pag-iwan ni mama. Way kwarta. Hindi ka tawag palit rak ng sardinas. Kamo way kwarta. Nakaroon palit sardinas. Kaya na kwarta para kaon. Pero para project, wala. Para sa party, wala. Manang kung mangayon yung mama niya magyaw-yaw, pawiyaw-yaw, wala sa. Kaya gusto si mong mama, kung mangayo ka, tarong nga o gasto ang kwarta. Gusto si mong mama, kung tagaan ka niya, dili ni mo ni usikan ha. Ayaw usiki ha, kay gihaguan ra pa ni nako. Ang uban niyo moingon ha, gamay kay kong di ko pinangga ni mama. Nga, wala man ay sweldo si mong mama. Mugan sa inyo, dagkog baon. Basta yung dagkog sweldo yung mama. So, di man mong parihag sweldo yung mama, di ba? Parihag di trabaho yung mama at papa. Di. So, kung dili nindot ang inyong kahimtang, sabta yung mama ha.